Maayong adlaw sa inyong tanan diha, ma'am, sir. Kani nga video akong ipakita sa inyo kung usa ka high-tech ni ron ang mga gamit. Kaysa unang panahon di ta basta-basta makapalit og mga tools kay tungod sa kamahal. Pero karon ang atong mga tools karon pwede na ng bartuha, mura na lang ipanghatag ang presyo. Pero dali ra pud maguba, lahi pud ang mga tools sa una nga dugay kaayo, solid jud kayo, durable kayo atong gamiton. Pero okay na lang na kaysa wala gyud tay mga gamit. Sa una ang CR sa una pwede natin magbangog sa ita, alihan lang og slab mga kahoy okay na. Pero karon kinahanglan ato na jud durablihon pagkuan kay tungod po sa mga kalamidad nga dali kay gubaon. Kung kamo ang papilion asa man ninyo sa unang panahon o karon, kay sa unang panahon simple lang kaya itong mga gamit, karon high tech kaya itong mga gamit pero high tech na pod kayo mga kalamidad nga mabot sa tuwa. Kamo kung sa iyong unahon na, ma'am, sa pagkaron mao na sa ato akong ipakita sa inyo og mayong adlaw.